Tabog ta diri sa Negros Oriental ang sitwasyon sa Kapsay ug Kalinaw sa probinsya ang usa sa gitutukan atol sa orang adlaw sa public hearing sa proposed postponement sa iske ug sa barangay elections. Ani akong report. Alas 8 sa buntag gibuksan ang public hearing sa Sibulan Gym alang sa proposed postponement sa barangay ug iske election alang sa mga lungsod ug syudad sa Negros Oriental. Hapitan kanila supak sa pag-uswag sa piniliay tungod kay dugay na kuno kaayo kining na uswag. Lain nilang gipasabot nga malinaw naman ang ilang mga dapit. Usa ang lungsod sa Sibulan diin gipahigayon ng public hearing. Dili ko pabor. Linaw naman. Wa may kagubot. Dili ko gustong i-postpone. Kay dugay naman kaayo po, wala eleksyon. Kaning public hearing nato or consultation, ang primary purpose ani is to extract information para ma-determine sa atong commission if there is really a basis to postpone. Gipahigaan usab sa COMELEC ang coordinating conference sa Negros Provincial Police nga gitambungan ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia uban ang mga commissioners. Mitambong usab si PNP Chief Benjamin Acorda Jr., AP Chief of Staff General Andres Castor Centino ug mga representante sa ubang mga sektor sama sa mga negosyante, simbahan ug sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRB. Hinoon, matod sa Simbahang Katoliko o sa PPCRB nga mas maayong iuswag lang una ang eleksyon sulod sa 30 kaadlaw tungod sa kabalaka sa Kahapsay ug Kalinaw kung ipadayon ang barangay ug iske election. Apan gisupa kini sa sektor sa mga negosyante sa lalawigan nga ang pag-uswag mo sangpot kuno unya sa paghatag og bati nga imahin sa mga investor sa lalawigan. Gipasalig sa PNP ug AFP nga malinawon ang lalawigan kung ipadayon ang pagpahigayon sa barangay ug iske elections karong Oktubre 30. Ang anticipation natin palagi is always the worst. So, yun ang kwan. But we always expect and prepare na magiging best yung kalabasan. So, with regards to the deployment and analysis of our personnel, we go back to history, yung mga present existing data at saka yung mga occurrences or activities. And this will be the basis of our deployment. We are coordinating with the PNP. As he mentioned, General Acorda mentioned earlier, that it's a continuing monitoring. We are gathering intelligence as to find out really the state of how possibly these armed groups could be existing here. Gitinausab sa COMELEC Chairman nga dili kini usa ka plebisito apan gusto lang nilang masayran ang pulso sa publiko subay sa nag-ong-ong nga proposed election postponement sa barangay ug SK. Usa sa ilahang basihan mao ang security threat assessment sa kapulisan ug sa armadong kusog sa Pilipinas. Gipasalig nini nga andam kanunay ang COMELEC kun idayon man o dili ang eleksyon sa lalawigan karong Oktubre 30. Sabi ng ating batas kung sakali magkakaroon ng postponement ng barangay and SK election sa isang parte ng ating bansa base sa mga grounds ng violence, terrorism, insurrection, rebellion, destruction of election paraphernalia and other similar causes at kasama na ang force majeure na tinatawag, ay pwede lang kami mag-postpone ng 30 days after or within 30 days after the secession o pagkatapos ng kaguluhan ng mga nabanggit. May ay matatalima doon sa kanilang assessment dahil siyempre sabi ko nga lagi nating paulit-ulit na sinasabi, when it comes to security arrangement and assessment, the COMELEC will always rely sa ating AFP and PNP sapagkat sila yung partner namin dito sa pag-hold ng isang maayos na halalan. Kauban si Godfrey Relian ug Alfonso Bliss. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.